Wala may tao. Murag safety ta. Agay! Sana! Agay! Ma? Sa plano, boss. Karon, kailangan na to planuhan ang pagsulod ng balaya. Mangaw ta, boss. Ay dili, maki-wifi ra ta. Kita ka nagpiso-piso ta dire. Boss, ako lookout. Tarungag bantay di ha. Karon, kailangan na to mag-amping musulod ta. Kay wata ka balo kay say tao ng balaya. Ayaw ka bala ka, boss, kay naadiri ang mapa. Ano magmapa man tabos nga? Pwede matamungutan na. Inya asa mo ta mangutana? Sa Tagbalay, boss. Ay walo po ninunte ka diha. Mangawat ganito nya mangutana ka diha. Ikaw ba, bugo jud kay ka? Doon sa man nimo paghuna-huna. Ay nagsuggest ramang good ko. Ikaw basta na kay masuggest sa pagkawat. Boss, manangid lang ta. Unsay mananghid? Tagiya sa balay. Ay, mga bugo jud kay mo. Boss, mas maayo tanaw na lang nato sa mapa. O sundog mo ani ba bright. Di arang mapa, boss. Mas maayong dili ta magbase sa mapa. Paminaw mo. Nata diri karon nagpisto. Kita mo ning X dire? Mo ning balaya. Magunsa man ta diha, boss? Ganiha ra ka ba? Inag mangawat. Ah, mangawat. Karon, kung makasulod mo sa balay, unsa inyong una kawaton? Ah, boss, CCTV. Ay nabuang naman tingali ka, maklaro ta. Gusto na na. Boss, ang ako ang iro. Ay nabuang naman tingali ka, unyag madunggat ta mo na. Gusto na mo pagunahon oy. Boss, ang ako boss. Ang password sa wifi. Ay nabuang naman tingali ka kana password sa wifi, pwede na natangayoon. Unya, boss, og pangayoon nimo, masakpan ta. O di ba may panimas bright. Okay, mangayo ko. Ay, boss. Ay, bugo man pudi ka, boss. Dapat ang lookout igmat ang mata ha. Lookout. Hoy, lookout, tawag ka. Ay linti o namina o hoy. Unsa ka diha? Boss, nay kalapati, boss, sige palit sa tuwa. Ay nako, unsa man ang kalapati mo sumos tag iya. Unsa nimo pagunahon na oy? Nagunsa man na siya. Boss, nailaga boss, tapis kayo. Sunod gani og nay operation, di mo manuyo pa. Kana, dumuga na. Ay otro po ang daot, ay tuksari ba? Sorry, boss. Hoy ikaw, kung makasulod tao sa'yo una nimo kawaton. Boss, punuan sa lobby, boss. Ay nga nung punuan pa magyo sa lubi. Mamaligya kog buko, boss. Sige karon, sundan na nato ang pagsulod sa balay. Kasabot? Yes, boss. Tara. Karon, dapat way makadungog sa to mga tingog ha. Look out! Look out! Boss, Dali ba? boss, ako lookout, boss. Karon, manulod na ta. Kanag sa kailan, boss, oy. Katuwa diyan eh. Kana. Sige. Una mo. Una. Isa. Maigo ka. Sige. Dali itay. Oh, wala tao. Sunod na mo. Hinay lang. Wala may tao. Murag safety ta. Agay! Sana! Agay! Ma? Asa magikan? Kaag lagi ko ba? Ay, yade ng anak. Hoy, di ka nagpuyo. Oh, boss. Kanang mo makaisulti. Alangan, boss, wala ba kamuta na asa pong balay? Tuloy!